Misupak ang mga tinun-an sa Cebu Normal University sa kalit nga desisyon sa pag-shift sa online ang tanang klase sa tibuok 100% student population. Gipatuman ang maong kausaba ni adtong Martes, Hulyo 22, 2025. Nagrally atubangan sa ilang tunghaan ang pipila ka mga estudyante karong Biyernes, Hulyo 25. Pasangil sa mga estudyante nga gipasagdan sa administrasyon kung unsay makaayo kanila og mihulagway nga dili pang demokratiko nga implementasyon niini. Kunting pag-intindi. Hindi ito para sa amin, Don Chinoy, ipapakita ngayon. Apan karong adlaw, giklaro sa presidente sa CNU, Dr. Daniel Ariaso Sr., nga kinahanglan nila dayong ipatuman ang online class aron mahuman ang ilang giplano nga school renovation sa Oktubre 15. Nagkanayon si Ariaso nga ang proseso sa pagsumitir sa mga requirements o sa procurement process nga angay sundon ubos sa balaod aron madayon ang ilang modernization project ang nakaingon sa kalangan sa proyekto ug sa kinalit nga implementasyon sa 100% online class. Target implementation sana sa project was last year pa. Medyo na usab-usab ang mga dates, na delay ang implementation, and at this time we have barely months to implement this. Nga naman at this time or last week wala, or this week wala, because the contractor also notified us Saturday. Asoy ni Ariaso nga mokantidad ang proyekto og 1.9 bilyones pesos. Alang sa renovation sa eskwelahan, kini nga budget ilang nakuha gikan sa Kongreso nga adunay project validity kutob sa Disyembre 2025. Ang maong bag-ong Smart Hub campus sa CNU kabahin sa lakang sa pag-digitize ug pag-modernize sa pipila ka mga building sa CNU. The ACAS, the new building for the laboratory, the CTE, second floor, because we have the e-laboratory there, and the broadcasting network system, and then we have the College of Nursing, science building, and the science building also. Apan mipasabot si Ariaso nga nasabtan na niya ang mga sentimiento sa mga estudyante ug siya nangayog pasaylo sa paspas nga pag-implementar sa online classes. Sa mga estudyante na affected na you feel not consulted because this is abrupt, as the President, I apologize. I understand itong first year kasi siguro galing sila sa mga high school na hindi nakapag-online. We understand their comments. Walang problema yan sa amin. First year siguro, I would understand na nabigla, na surprise. Kasi alam ko ang feeling sa mga estudyante pag first year, they want really to interact. Hinuon kung mahuman na ang renovation, gilauman nila nga matagaan og mas maayong kaayuhan ang mga estudyante ug posible nga mas daghan nga mga tinun-an ang ilang maakomodar. In economic parlance, where development is, there will always be disruption, there will always be some sort of inconveniences temporarily. But once the project takes off and it's there will be a lot of students, generations to come to benefit from this. Remember, magiging world-class na ang mga classrooms natin. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa May TV, Cebu.